sugo si Lord. John chapter 14 verse 1. Ningon diha, manindog ta. John chapter 14 verse 1, miingon kanila sa Jesus, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Usbon ako basa, John chapter 14 verse 1. Og miingon kanila sa Jesus, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Magampo ta. Padayon kanamong simbahon, daygon og pasidunggan o among langit nun nga Amahan, ikaw ang Dios, nga nagbuhat kanamo sa rason nga simbahon og pasidunggan ka Ginoo. Mao nga niaw sab kami karon ing kagabihon sa pagtinguha nga padayon kami Amahan nimo nga matudluan pinaagi sa imong mga pulong. Salamat usab o Dios sa mga awit nga among ginaawit o Dios. Og imo ning nadawat Amahan nga mga pagpasalamat namo diha kanimo. Salamat Lord nga bisan pa man sa mga pagsuway sa gihapon nagapadayon kami o Dios uban sa imong grasya nga naghatag kanamo og kadasig nga moalagad kanimo Ginoo. Tabangi kami nga mga pulong among makatunan karon amo ning maikinabuhi. Og dili lamang o Dios nga amo lamang ning napaminawan kun dili maaplikar ni namo sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi Ginoo. Thank you Lord. Nganing dapita ug sa among mga pamilya walay gahom ang kaaway sa pagpangguba, sa pagpanglaglag ug sa pagkawat o Dios. Ikaw Amahan, padayong mag-uban kanamo, magtabon sa imong gahom diri kanamo ug maghugas kanamo pinaagi sa dugo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Among madawat kining among mga pag-ampo. Amo ning ulian pod og mga pagpasalamat og pagsimba. Sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, among hari og mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. So, kining John chapter 14, sumpay ni sa mga naghinapos nga mga kapanahunan nga si Ginoong Hesus nakig-uban sa iyahang mga tinun-an sa wala pa siya ilansang. No, mga kagabhion or mga katapusang takna ngayang gisulti. Unya ang pinaka kanang awhag niya sa iyang mga tinun-an o gani nato pod usab karon kining mosalig ta sa Dios. Og mosalig sabta ni Kristo diin mao ang atong mangluluwas. Amen. So munay masabtan nato karon. Usbon nako kining tawo nga dili magsalig sa Ginoo dili na hingampuon. Unsay naa niya kanang pagsalig sa kaugalingon gitawag siya garbo nga makaya nako ni. Mabuhat nako ni, kaya nako ni. Ingon ana kanunay ang prinsipyo sa tawo nga dunay garbo. So gani ako karong adlaw grabing kadaogan nga gihatag sa Ginoo for pila ka mga days na ako'y gistragulan nga ako ra jung gi-pray sa Ginoo nga Lord dili ko gusto nga naay mga guba nga kinabuhi mao nga akong iampo nga kaning problemahan ni masulbad ni siya nga ma-restore pod ang kinabuhi nga mga involved ana. So gitagaan kog mensahe sa Ginoo sa Santiago katong ingon ang kasuko sa tawo walay dili siya makatabang nga masulbad ang problema, ang kasuko sa tawo the anger of man or the wrath of man nga na didto. So muna nga kalma lang, relax lang. And then nagpray ako sa Ginoo, ingon ko sa Ginoo, Lord, dili gyud ka mo tugot nga maulawan mi. Imo jud ipakita nga buhi ka nga Dios nga among gisimba. Ikaw mo'y manlihok ani kay ikaw may nakahibaw og ikaw may nakakita. So sa usa ka pagpamuhat ni Lord diha sa mga pag-ampo kanang makita jud nimo nga og mosalig jud kas Ginoo mamuhat jud siya. Sa niaging Miyerkules, may numdum pa ko, si King Hezekiah, gisulong, nisalig sa Ginoo, atras ang kontra, nga mao ang Assyria. Gisulong siya sa balatian, nisalig sa Ginoo, tangtang ang balatian. So kita po sa itong kinabuhi mga igsoon, na mga time nga musulay tagsalig sa atong kaugalingong katakos, pero nga ato din kaugalingong katakos, magkahatag hinuog dugang pang kaguliyang og kaguba, tama?
Munang giawhag jud ta nga mosalig sa Ginoo. Sa Sunday, ang wali nag-ingon nga agkatong usa nga langaw ibutang sa pahumot, mahimo nang di na mapuslan ang tibuok nga pahumot. Grabe tong pasidaan sa Lord sa ako No? Usa lang tingali kapag pakasayop, usang wa na. So muna nga bless kayo yung ko sa mensahe nga gihatag ni Lord. Karon, ang gisgutan ni Lord is kining pag-ampo nga proteksyonan ta or panalipdan ta. Muni gusto niyang ipaabot nato tungod kay kita mga Kristohanon, nang Ginoo mag-uban nato. Pero di ta mo ampo, tama? Mag-uban ang Ginoo. Pero wag gyud ta nag-ampo nga uban ni ko Lord. Sakto? Now, sa discussion namo ganiha ga exam ang 4th year, naay number 1 nga pangutana, why God asked us to pray to Him. Ngano man ang Dios nga nag-ingon mang mag-ampo mo diri nako. Nga pwede ra man ta niya ihatag mas labaw pa siyang nasayod unsay atong gikinahanglan. Gibuhat na ni Lord or gisugo na ni Lord nga kinahanglan ta mag-ampo niya tungod kay dili si Lord mo violate sa iyahang mga saad. Ug unsay pulong, unsay iyang balaod dili niya pwedeng balion. Kinahanglan tang moampo sa Ginoo tungod kay ang dominion, ang pagdumala sa tibuok kabuhatan naa nato. Pero sa diyang nakasala ang tao, ang maong pagdumala tuwa na siyawa. Munang og di ka moampo, walay mabuhat, wala lisod kayo, og di ka moampo. Kaya naman ang pagbulutan sa kaaway, kadtong nakasala si Adan og si Eva, ang pagbulutan napuntas kaaway. Imbes gibuhat ang tao mao'y magdumala, gisalikway niya ang iyang katungdanan sa pagdumala og naangkon sa kaaway. Munang kinahanglan ang tao nga magampo. Og ang atong pagahisgutan karon kining pagampo nga kita pagapanalipdan sa Dios. Human ang mga Israelita na himong ulipon 70 years dito sa Babylonia, na mauli sila sa tulo ka hugna. Si Zerubbabel, kauban ang katawhan, nga maoy motukod sa templo. Sunod si Ezra, kinsa maoy manudlo sa mga tao ug ang iyang mga kakaubanan og mubuhat sa buluhaton sa templo. Sunod si Nehemiah, motukod sa pader sa syudad. Iyang grupo. So tulo ka grupo ni silang mga Israelite nga namauli gikan sa Babylonia. Kini si Ezra mao ni siya ang nakadawat og kasuguan gikan ni King Artaxerxes. Pangalana, no? Siya mo'y nakadawat sa kasuguan nga lakaw. Pauli gani na pay order nga pabalunan sila daghan kayong mga kabubutong mga gasa like mga bulawan, silver, mga lana, mga tanang mga gamit unya sa templo unya. Mopauli ni si Ezra second batch. Kaya ang una nga batch si Zerubbabel man to pagtukod sa building ang temple. Sunod si Ezra pagtudlo sa mga tawo og organisa sa buluhaton para sa templo like mga halad at tanan. Saya nga pagpauli, imong makita nga grabe kaayo ang gitawag og danger sa ilahang pagpanaw. Daghan ni sila. Pero grabe ka kuyaw kay sa ilang pagpanaw may mga kuyog ni silang mga kahayupan. Kayong sama po ilang ihala dito inigabot nila wala sila mga kahayupan. So nagdala sila dagang mga baka, mga karnero, na ang ilang mga anak, nagdala sab sila sa mga bulawan. Unya, ang ilang agianan, mga dapit nga diin, ang mga tao, mga hijackers sila. Mga, si tawag anang, mga ambusay, parehaan ang naa sa Somalia, mga pirates, mga barko, ilang pangatangan, unya ilang pangkawatan, ingana bitaw? No? Unya, inigagi sa maong barko, pangayuan nila $3 million, ingana, o walay ikahatag, sunugon nila ang barko, ingana ng mga pirates sa Somalia. No? Di kayo na ako na familiar, pero more po na akong madunggan.
Mauni ang agian nila ni Ezra sa ilang pagpauli. Muagi sila aning mga tawo nga ang ilahang panginabuhi is mubanhig, muambus, mangatang. Nga kung doon na sila makitaan nga managpanaw, ilang ilugon ang mga kabtangan, ang mga kahayupan. No? Unya, usa sa pinaka-business kaniadto kanang na ang ilang kuhaon ng tao kay kaniadto ra maning human trafficking. Pareha ni Joseph, biktima to si Joseph og human trafficking. Kana bitong gibaligya. Unya pag-abot dito, manon ka? Patrabahoon kang wala kay sweldo. So muna usa sa mga muna mga balantayan nila sa ilang pagbiyahe. Muna dapat nato masamtan pag-ayo nga kini si Ezra usa ni katawo nga grabe kaayo nakapalipay sa Dios. Tungod kay bisan pa man sa kapanahunan sa nga wala na mga matinud-anon diha sa Ginoo ang tanan na nagrebuilde sa Ginoo kanang spiritually corrupt na ang tanan. Kini si Ezra nagpabilin gyud siyang iya sa Dios. Isa dahi magpabilin nga iya sa Dios ingong amen. Bisag corrupt na kayo, gubot na kayo, bisag kaguliyang na kayo, nagpabilin gyapon kada sa Ginoo. Ingana si Ezra. Unya kini si Ezra sa Bisaya ana ang iya nga pangalan is Idras. Isdras. So ato-atoon, atong ukbon ang basahon sa Ezra, aron masabtan nato pag-ayo, unsa ni nga panghitabo. Importante kayo ni mga igsuon nga masabtan nato ni pag-ayo, unsa ni nga panghitabo sa kinabuhi ni Ezra. Agig sulugoon sa Dios. Basahon nato mga igsuon. Ezra chapter 8 verse 21 to 23. Ezra chapter 8 verses 21 to 23. Naa na ba ta? Okay. Sa pagpanaw na nila, naabot sila sa dapit sa sapa sa Ahava. Verse 21, og dito sa sapa sa Ahava, nagproklamar akog puasa aron magpaubos kami atubangan sa Dios aron nga sa among pagpanaw walay daotang mahitabo kanamo. Sa among mga anak ug sa among mga kabtangan. Kay maulaw ako sa pangayo sa hari og mga sundalo og mga sundalong nagkabayo nga manalipod kanamo sa among panaw kay amo naman siyang gisuginlan, amo namang gisultian ang hari nga ang Dios manalangin sa tanan nga mosalig kaniya apan silutan niya ang mobiya kaniya. Busa nagpuasa kami og nangaliyupo ngadto sa Dios nga bantayan niya kami og gidungog niya ang among pag-ampo. Grabe. So distansya pa kayo ni sila. Layo pa kayo ni ang ilang panaw. Muagi pa ni sila og mga villages, mga hutong sa mga nagkalain-laing katawhan, grupo sa katawhan, nga pwedeng diha sila maambush. Nga ilugon ang ilang mga hayupan, ilugon ang ilang mga kabtangan, o gani kuhaon ang ilang mga anak or mga kababayinan, himuon nga mga ulipon. Imong na iuso sa una. Himuon, kawaton ang imong ulipon. Di na makakaroon kay magpaprinta naman kay magpa-poster naman kay papilit ato mga poste missing. Jonas Karch, katubig. 32 years old. Ang suot niya gray nga long sleeve. Nakitaan siya katapusan Merkules. Ay mga ingana. Kaniadto wala. Pagka masakpan mo sigurado inyong mga anak panguhaon, mga kababayinan panguhaon, himuon ng mga ulipon. Himuon na nila mga ulipon. Ang mga kalalakinan pamatyon. Now, kini si Esdras, pwede ni siyang muingon ni King Artaxerxes. Mahal nga hari, pa-escort mi since gisugo man ko nimo,
nga pabalikon sa ako ang dapit, ikaw may naghatag ani o kasuguan nga mobalik kami, giuyunan man nimo ni, pakuyugi mig kasundaluhan, escortan mi, naay kumboy, ha? Konboy. Naay mo kuyog namo, naay mo escort namo nga sundalo. Pero wala nila buhatan ni nga mohangyo sila sa hari bisan pwede tungod kay maulawan ang ngalan sa Ginoo. Pwede kaayo ni. Gani ang hari pa'y mo offer ani, o saman mo Isra, kinahanglan mo na akong pakuyugan og mga tangke digira. Saman mo na ko, katong mga marine or mga SWAT, akong pakuyugon sa inyo ha. Humana si Isra niingon nga ang Ginoo manalangin namo sa among pagpanaw. So kung muingon siya dito ni King Xerxes nga, King, pauban ni mga kasundaluan kay basig atangan niya mis kadalanan, ambusan no niya may panguhaon ng mga madisgrasya mga matay, may ani di mi kaabot dito sa among ulian, di mi kaabot sa Jerusalem. Ila na may kahigayunan sila, naa sila privilege. Nga ila ng pangayoon sa hari, pero maulawan ang Ginoo. May mga tao nga, ingon nga, naay Diyos silang proteksyonan na sila silang biyahe. Nangayo man lagi sundalo, muna mo ingong naay Ginoo. Unsa din ang ilang Ginoo, di na gamhanan. Mas gamhanan pa ang mga sundalo nga mo nalipod nila kay dili man dai sila kayang panalipdan sa ilang Dios. So, hibaw-on nimo nga ang mga tawo nga nagsalig sa Ginoo, sila usab ang mga taong dili gustong mapakaulawan ang ngalan sa Ginoo. Napabata diha? Paninguhaon gyud nato nang di nato mapakaulawan ang ngalan sa Ginoo mga igsoon. Munang nagbantay na ta sa atong pagpanulti, sa atong mga buhat, sa atong mga pagpanglihok-lihok, tungod kay di ta gustong mapakaulawan ang ngalan sa Ginoo. Si Isra, naa siya'y dako kayong katungod, katungdanan nga moingon sa hari nga, padadi ko, pa-escorti mi, pakuyugi mi. Naay mag-una namo nga mga sundalo nga nagkabayo, nagsunod pod namo ning mga sundalong na nagbaktas. Kuyugi mi. Pero kay nakaingon naman siya sa hari, mag-uban na mo ang Ginoo. So dili na siya karon makahangyo sa hari nga magpauban sila mga kasundaluhan. So ang iyang gihimo, didto na sila sa suba sa Ahaba. Kining subaa dinhi pod sila nang hilak sa panahon nga dadon pa sila dito sa Babylonia. Sa nagpaingon pa sila dito sa Babylonia, dinhi sila nang hilak ani. Nga pugson sila pasayaw, pugson sila pa-perform, samtang na mahulay sila, no? Gidala sila sa Babylonia. Pagpauli po nila, dinhi gyapon sila, kay moagi manggid sila aning dapita. Na mahulay sila aning dapita, before sila moagi sa mga nagkalainlaing hutong sa mga katawhan, mga villages, mga komunidad. Before sila ni padayon, silang panaw sa pagpauli, mihunong sila aning dapita og si Isra ni proklama og puasa. Para asa to nga fasting, para asa to nga prayer and fasting, parang proteksyonan sila sa Dios. Dini na nato matubag ang pangutana nga nag-ingon, nganong kinahanglan pa man, nganong pa man nga ang Dios nag-auhag man nato nga moampo ta niya tungod kay ang pagbulutan dinhi sa yuta giangkon sa kaaway. Mauna nga, muampo gyud ta sa Dios. O, para masabtan nato na pag-ayo. Kining balay diri sa likod, ang tag-iya ani ibutang nato si Wilson. Nya karon gihatag ni Wilson nako ni nga balay. So ako ana ni, tama? Ang gibuhat sa yawa, iya kong gipagawas aning balaya og siya na karon ang nasa sulod-tuan ako sa gawas. So dili na ko makaatake niya, dili na ko makasulod niya, gawas kong hangyuon nako ang una nga tag-iya nga mao si Wilson. Nga papahawaan na diha kay imo nang gihatag diri nako, pero karon siya na nag-angkon papahawaa. Inganang nahitabo, munang kinahanglan ta mo ampo kay kita man unta toy naay pagbulutan, pero kay gipalayas man ta tungod sa sala des atong kaugalingong pagbulutan ug ang yawa na maoy nagdumala.
Munang mutawag ta sa Dios aron nga aron nga ang gahom sa kangit-ngit, ang gahom sa kaaway atong ma-overcome. Ayaw ka kaingon Isra. Ayaw ka kaingon kamong katawan sa Dios nga nag-uban namo ang Ginoo, dili mi maunsa, walay mahitabo namo kun dili mo mangayo sa Dios. Munang karon nga kagabion gihangyo ta o gisultian ta gisugod as pulong sa Dios nga bisan katawan ta sa Dios muampo gyapon ta aron tang panalipdan. Ayaw ka kaingon panalipdan ko sa Ginoo. Wa kay ampo-ampo. Singgatang ang yawa nimo. Daghan kag angayan, daghan si Lord nga nakita sa imong kinabuhi nga angayang panalipdan. Ampo ka Lord, panalipdi akong panghuna-huna nga walay mosulod diri mga negatibong mga panghuna-huna. Lord, bantayi ang akong kasing-kasing Ginoo nga walay mosulod ani nga bakukang. Lord, bantayi, daghan kayo. Sama kang Isra, puasa sila sa Ginoo. Imagine ang ilang agian mga igsuon, layo-layo, distansya ni, daghan sila agian nga mga klasing-klasing mga tawo. Musaka kas Palawan, sa una mga igsuon, doon ay tribo nga mga og tawo. Mangahon sila tawo. Musaka-saka ka dito na panaon dayon ka. Nga iyayungan ka dadon dito bahin-bahinon. Nahinga na. And sa labi na siguro sa kapanahonan nila ni Isra. Nga ang ilang mga daghan kayo, delikado kayo, gani gadala sila mga bulawan, kanang mga inughalad nila dito sa templo. Gadala sila ana. But pwede nga ang tanan nila, ang ilang kinabuhi, ang ilang mga anak, ang ilang mga asawa, ang ilahang mga kahayupan, ang ilang mga kabtangan, pwedeng walay maabot ani dito sa Jerusalem kung maambusan ni sila. Kung atangan ni sila sa mga kaaway. Mao nga ang ilang gibuhat, nangayo sila sa Dios og protection, pinaagis pagampo. Last time nakawali ko the divine protection and discipline. Nangayo sila sa Ginoo og protection. Kay uwaw kayog adto sila sa tawo mangayog panalipdi mi ihatod mi dito nga humanaman nila gisugilon nga ang Dios mas gamhanan pa kaysa sa mga hari ni kalibutan na kaysa ang hari sa tanang hari. Humanan nila gisulti. So dili na karon sila makapangayog sundalo kay maulawan ang ngalan sa Ginoo. So ang ilang gibuhat nagpuasa sila. Unsa ka butang atong nakita diha mga igsuon unsa? Gipili nilang mosalig sa Ginoo kaysa sa kusog gahom sa tawo. Mao ni ang pinakagikinahanglan nato karon. Grabe ni abot jud sa time nga nasungot na kay ko nga lami na kay daghan kog yunahuna nga makaingon gyud ko nga mao ni ang mga legal nga process, mao ni ang mga kanang klaro na ni kanina. Pero gitudloan jud ko sa Ginoo. The wrath of man, ang kasungot sa tao wala gyud maayong resulta na. So Lord, ikaw bahala unsaon nimo ni. Grabe si Lord. Si Lord yung maghatag og kadaugan. Si Lord may maghatag og kagawasan. So samtang naa sila diha sa Ahava, nagsugod na sila og ampo prayer and fasting. Lord, mas gamhanan ka Ginoo kaysa sa hari sa Babylonia. O Lord, mas gamhanan ang imong mga anghel nga imong pakuyugon kanamo kaysa sa mga sundalo nga anad sa gubat sa sundalo sa Babylonia. Uban nimi sa among panaw. Unya nag-organisa na dayon sila og mga magdadayig, nag-organisa na dayon sila og mga tighimog, mga halad. Samtang na pa sila dito aron inig-abot nila sa Jerusalem dito sa templo sila moy. Kay balo na sila kung sa ilang buhaton. And human sa ilang prayer and fasting, nagsugod sila sa ilang panaw. Makita na to, nga sa ilang pagpanaw, makaingon gyud ka nga grabing protection ni Lord. Dili lang kay ang mga tao maoy muatang nila, remember nga sa kapanahunan, mas daghan ang mga leon, ang mga lubo, ang mga manunukob, kaysa sa mga taong na nagpanaw. Naapay mga tanga ning ilang agian. Mga mala nga mananap. Imagine na lang.
Pwede pa silang magkasakit sa dalan tungod kay magbakta sila perting inita. Dili ra bagyo ni sila kapaspas og panaw kay may mga kuyog silang mga hayupan. May mga gagmayng kabataan, grabe tanawa. But si Lord gayud nag-uban nila. Arito sa verse 31. Unya sa ika-12 nga adlaw sa unang bulan nanggikan kami sa sapa sa Ahaba paingon sa Jerusalem. Gikaluy-an kami sa among Dios o gipanalipdan gikan sa mga kaaway o sa mga tulisan. Amen? Miabot kami sa Jerusalem o dito, mipahulay kami sulod sa tulo ka adlaw. O sa ilang gibuhat pag-abot. O sa gibuhat pag-abot. Nipahulay. And remember nga kining atong pagpangalagad sa Dios muratag nagpanaw aning kinabuhian ibabaw aning yuta paingon sa dapit diin na ang tinuod nga kapahulayan mong gingarian sa Dios. Ug sa atong pagkinabuhi aning yuta sa atong pagpanaw aning yuta pwede tang ambusan sa kaaway. Tagbuon tas mga pagsulay, tagbuon tas mga problema, tagbuon tag mga katalagman. The enemy will come to steal, to kill and destroy. John chapter 10 verse 10. That is why samtang nangalagad ta sa Diyos, padayon ta sa atong panaw, pagsunod sa Ginoo, we keep on praying and praying and praying. Lord, protection ni. Lord, panalip ni. Lord, protection. Please, panalip ni. Sa ako ako mismo mo testimony ko nga, muingon dyan ko sa Ginoo, wala ko akong katakos, Lord, munang panalip di ko. Because, usahay, mag-ingot ang kaning tawanan ni isu kayo ni, maning tawanan ni, bato ron ni, di ni dutlan. Na? Pero sa pagkatinuod lang mga igsuon, o wala lang yun ang grasyas, Ginoo, dugay lang kaayo ta aning nga hagba. Kita magapangalagad ta sa Diyos at takihon ta. Lust of the flesh, lust of the eyes, and pride of life. Unya, kini silang tulo, may mga under pa nila ani. Daghani silang sakop. Dunay tulo ka hari nga moatake sa atong kinabuhi mga igsuon. Ug dili basta-basta ni nga mga hari. Kay mga kusgan ni sila. Ang unang hari si lust of the flesh. Tanang kahakog, unod ng mga kahidlaw. Lust of the eyes, kini nga hari mga igsuon, tanan nga gikaibgan sa mata sa tao, wala gusto ko ana, gusto ko ana, gusto ko ana, gusto ko ana. Pride of life, dutong pag naakaning tulo, bisag usal lang ani, hagba na ta. Munang gikinahanglan nga naa kanunay ang proteksyon. Proteksyon niya akong kasing-kasing, Ginoo. Proteksyon niya ang akong una-una. O dili lang ka kasigir kag pangayog proteksyon. Ikaw mismo sa imong kaugalingon doon na kahimuon. Sila while nagpangayo sila proteksyon sa Ginoo, nagsimbag, nagdaig po sila sa Ginoo kay kahibaw sila nga ang Dios mo makig-away sa iyang kaaway sa panahon nga sila mo daig ug mosimba sa Ginoo. So wala lang sila nagpuasa nga wala na ni hapon, wala na ni unto pero sigig Facebook, wala. Nagkuan sila, nagpuasa sila nga nagdaig sa Dios, nagsimba, nagampo. Kita kay nagpuasa tao niya, daghan po tag ipanghimo. Munang nangalipong paglugaw. Maglugaw na lang ta kay nangalipong na ta. Daghan mang ipanghimo. Kabalo kapag nag-fasting ka, read the word of God loudly. Kay murag magisi na imong tutunlan og di ka motingog og mag-fasting ka. Kay mo uga mag-ayo pero buyaw-yaw na mo. Nya mo awit kas Ginoo or mo share kas pulong sa Dios. So, giproteksyonan sila og tungod sa gugma sa Ginoo, naabot gyud sila mga igsuon sa dapit og namahulay sila. Mga tapos ang atong kinabuhi, butangan dayon tong lapida og rest in peace. So rest in peace nga tos impierno nga ambak. Rest in peace. Himuon ta green peace dito. So,
Ingani sa mga atong kinabuhi, human nga midawat ta ni Kristo, misunod ta ni Kristo. Remember nga gikan sila sa Babylonia, dapit sa pagpakasala, dapit sa kasakit, dapit sa pagsibag Diyos, dapit sa grabe. Unya karon mo biyahe sila padong sa balaang syudad nga mao ang Israel. And ikaw sa buga ko, nining kinabuhi, gikan tas pagpakasala. Unya ni sunod ta ni Kristo, ni alagad ta ni Kristo, sila nagsunod kang Isra, karon ang atong Isra si Jesus Christ. Unya ang atong biyahe padung sa kapaulayang dayon nga mao ang gingharian, ang siyudad sa langit. But need tag protection. Sige ta gaampo Lord, panalipdi ang mga pangbuhi namo, panalipdi ang among pangtanom-tanom, panalipdi ang among mga panegosyo, panalipdi. Na ang Ginoo, ipakita sa Ginoo nga asya nato. Wapoy ampo-ampo. Di mampo. So wala na kalahian o katong ikaw sa unang musinya-sinyas ra. Kung kanang karon kaluyan tas Ginoo, more di mampo. Ingon pa to sa ay mama sa kapitan dito sa Mantikil sa una. Ito ko na-assign. Ingon siya nga, sa tanang higayon, inig mahinumduman nimo ang Ginoo. Litok og pulong, bisag tulo lamang ka pulong, agig pagampo og pagpasalamat. Sa tanang kunong panahon, mahinumduman nimo ang Ginoo. Lord, thank you, Lord. Oh, buhi pa ko, Lord. Yan, ningon pa to dito si anak ni Dolphe. Ningon siya nga, kahit pagpasok mo doon sa banyo, may tubig, pasalamat. Oh, salamat sa tubig, Lord. Maligo ka. Kadaghang tinuod rong mga dapit nga way tubig. Wajay tubig. Na-bless juga ayo ko ato mo to na ko i-download to kay ato niya to ikuan sa testimony. I-play. Oh, minaw sa tag-testimony, kining mo testimony karon mga igsuon. Dako di kadaugan, anak ning artista. Salamat nga niya siya karon. Play. Bang. Ningon siya pagsulti nga, ang atong Diyos buhay. Amen. Ang ilang Diyos, ilako, isuroy. Unya, 2 gives, ipautang. Ang atong Diyos buhay, tas langit. Ang ilang Diyos, isuroy nila, ibaligya nila. Unya, 2 gives. Nya mga tubang ka na, mag-ampo ka, playog, panalangin ni Koron kabayran tikaw. Kay 2 gives, ba ka? Wala po na nato na-realize sa una, no? Kaya di man mo ba sa Biblia? So, silang Nehemiah, si Ezra, they cry out to God with prayer and fasting. Sa King James, ingon siya, they afflicted themselves. Nagpakasakit sila sa ilang kaugalingon ka na bag ngayon. Kung may nagpakasakit sa ilang kaugalingon, ang imong kaugalingong kalipay, imo unang ipadaplin kay ang imong pangitaon ng Ginoo. 2 gives ka diha ron. Ilang pangitaon, simbahon jud ilang Diyos. Unya, niabot jud sila mga igsuon. Napa ba mo? Naglamit na lagi mong istoryahan na diha. Naabot na gyud sila sa Jerusalem. Jerusalem. Unya, ang Jerusalem is gitawag sa Holy City. No? And remember nga sa Revelation, ingon dito nga, dunay bag-ong Jerusalem. Ano na, syudad nga balaan ka na nga, syudad ratual ito. Mo bitaw ng imong basahon itunto ng bag-ong gingharian. Kalamia. Ako radyo nang gi-imagine na diha na ako magpuyo sa langit, murag, nangilhingi ka gold. Wala na yung mga floor mat ditong gisi. Wala yung mga kalsada itong lubak-lubakon, batuon, lapukon. Maayo ang Diyos, amen ba? Excited na dyan ko, ato na ta. Nga tanan, bago na, ang giingon sa Isaiah, nga ang leopardo, ang mga manunukob o ang mga nating karniro magtapad na, it means grabing kalinaw. Kinagrabihan na. Pero samtang niya patadinis kalibutan, magpanaw ta, paingon sa maong balaan nga syudad, diin pauli unya ta dito, padayon ta sa atong pagsunod ni Kristo, magampo ta sa kadunay ang Diyos, maghatag ka na to divine protection.
Nga wala kay mga, kanang sa pagkakaroon mga igsuon, grabing gubutan na jud kayo. Wala na ang Taiwan, ang Japan, ang Amerika, ang Indonesia, ang mga neighboring alay nga countries. Sa atong nasod, na. Andam na sila. Ang China po, nangandam po, kapalupad po sila, mga duol. 40 ka mga, grabe, ibabaw sa kadagatan sa Japan, kapalupad po sila mga aircraft. Gera na yun padong. And pwede kayo tang may unoy, Amerika, tabangi, may ilugon na to, balik ng among dagat. Pero kini sila si Israel, wala yun sila nangayog sundalo sa hari. Nidangop sila sa Ginoo. Amen. Daghan nato dali nag-ampo, wag ni mo giapil og ampo ang South China Sea. Nangisay ka no kay tinuod. Imong mahinumduman ra gyud kanunay, Lord. Sa pamong lutuon. Lord, panalangin mi, pangbayad sa kurinti, Lord. Tubig. Mura kanunay nato ampo, no? Wala nato na apil og ampo ang South China Sea. West Philippine Sea. Sila nagampo sila hangtod nga naabot gyud sila. Kita. Lisurag panglakaw. Pagka nangasangit nangaunsa nas dalanon mo pa itawag sa Ginoo. Do dili mo ampo ni ko pag abot na dito nga dosbog na nga sungi na ning mga tuhod. Usap po Jesus Maria usip. Tinuod binaos ka pamilya imong tawgon? Dili makampo. Sila, wala pa sila, mipanaw sa mga dapit nga delikado, nagampo na sila. Nagpaubos, nagpuasa nga ubanan sila sa Ginoo. Kita ditsog panglakaw, pagka nagkinaunsa na, usap pa mo yung Ginoo. Lord, luwasa nang naukab na ng ilong. Siya pa, iampo. Kita, gitunduan kita, nga sa dili pa mukan, mungayo kita, muampo kita, protection sa Ginoo. Unay gikinahanglan, diha. Imong makita mga igsuon, kining Salmo 20, versikulo 7. Ningon diha ang Salmo 20, versikulo 7, ang gisaligan sa uban, mao ang ilang mga karwahi, ug ang uban sa ilang mga kabayo. Apan ang atong gisaligan mao ang gahom sa Ginoo nga atong Dios. Ang uban karon gasalig og bakuna. Nabakunahan na naratol gyapon. Kabalo ka, may mga nabakunahan na nga nagpositive ra gyapon. Mao ra gyapon sintoma, pero wa ra gyapon namatay. No? Ni positive karon dayong wala na recover na. Unya nabakunahan na. Nagka-COVID ra gyapon, di maora gyapon. Gasto-gasto ra gud ta ana. Ingon ang Biblia sa English some trusted their chariots and horses. No? Pamilyar kayo ni. Nga moingon dito nga, grabe po nang naninguha aning ako ang crush, oy. Naa sila, makadala sila chocolates, flowers, and everything. Ako wadyo ko'y madala. Anyway, some trusted their chariots and horses. But I trust the Lord. Nya, what if they trust the Lord but they have chariots and horses? Kansi, yapon ka no? Ay, nako. May pa magpaubos. Amen. Bisag wala dire si kaigsuunan na to. Ang gisaligan sa uban, ang ilang mga karwahe. Doon nagsalig sa kwarta, nagsalig sa kadato, nagsalig. Na yung mga taong garbo kayo kay, akong igsuon abogado, ang akong papa judge. Ang akong mga igsuon, mga pulis. Ang akong igsuon, doktor. Ang akong garbo kayo. Huwag gani kagapasigarbo ang imong papa, hari sa tanang hari. Amen. Pasigarbo. Munang ningon niya, some trusted their chariots. Ang nagsalig sa ilang mga karwahe, nagsalig sa gidaghanon sa ilang kabayo nga panggubat.
Apan ang atong gisaligan mao ang gahom sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Tanawa sila, pwede silang mosalig nga, King. Padali kaming armies. And remember nga usahay ang imong gisaligan mo imo tiklo nimo. Dunay sikat kayo mga igsuon nga influential kayong tao dinhi sa Bohol. Sikat kayo siya. Matag Domingo sa buntag, hoy, akong gigreet ang ako mga friend diha. Kumusta mo diha? Hi! Familiar? Doon na siya'y bodyguard, mauray ni patay niya. Muna akala mo confident ka pag musalig ka sa tao. Musalig ka sa mga sundalo. Musalig ka sa, bisan noon sa nga maoy mo, protect ni mo. You know what? Asa itong dapita itong dahil mayor nga giambos. And kumpiyansa siya kay ang iyahang kuyog, bodyguard niya, policeman sa to, sige itong kadaog og kanang contest bitaw og shooting. Target ba? Sharp kaayo to. Sharp shooter. Pero ang nahitabo, apil og kapatay. Katubang gi waswasan og taman. Nga niingon taon tong iyang anak, 21 na yung, ano sa to? 21 nakabuok ang samad nga nakitaan, pero katunga pa lang sa iyang lawas ang gi-check. 21 na ang giagian nga bala, ang igo. Grabe naghanan no? Mauni nga, napatoy mga, kanang mga movie karon like White House Down, unsa pa tong uban, katong bag-o? Itong 2019? Katong The Angel Has Fallen? Grabe naghanag, bodyguard. Tanan nga mga banggiita, mga marine, mga presidential security, hurot. Movie rong noon to. Pero gusto ni Lord nga masabtan na ito pag-ayo nga ang atong kinabuhi mas labing dako ang maangkon nga seguridad kung ang Diyos mao'y atong tugyanan, ane. Muna'y pinakanindot nga ngayon na ito, may bawaan mo na ningon diha. Ang uban nagsalig sa ilang mga karwahi, ang uban nagsalig sa ilang mga kabayo, but kita nagasalig sa gahom sa Ginoo nga atong Diyos. Naibawaan nimo nga nung maingon ni si Ezra, makita nimo si Ezra og ang iyahang mga kakaubanan nga doon na dyan pagsalig Ginoo, kay nagampo silang nagpuasa. Ayo, naapata? Amen? So, diha sa pagsalig nato sa Ginoo mga igsuon, makaabot gyud ka sa destinasyon nga paadtuan sa Lord sa imo. Ampo protection. Nga naman, ang ilang giagian dili basta-basta. Ang ilang giagian maoy gisulti sa Psalms 23. Itong basahon. Muna ilang giagian. Ningon diha sa Psalms 23, ang Ginoo mao nga akong magbalantay ug walay magkulang kanako. Verse 2. Gipapahulay niya ako sa lunhang mga pasibsibanan o gitultulan niya ako sa tinaw nga katubigan. Verse 3. Gilig-on niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod og alang sa iyang ngalan. Verse 4, bisan pag maglakaw ako sa kangitngit sa walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako, pinaagi sa imong sungkod og bunal. Mao ni ang dangatan nila ni Ezra. Muni ilang giagian. Diagi sila walog sa kamatayon pero wala sila mahadlok tungod kay nag-uban nila ang Dios, ang sungkod ug ang bunal sa Dios. Nga maoy mobunal kanila kung masayop nila or ibunal sa kaaway kung moduol ang kaaway. O nakaabot gyud sila sa dapit nga ilang adtuan. So, ingon ang verse 5, giandaman ako niya og pagkaon at tubangan sa akong kaaway, gidihugan muglana ang akong ulo o awas mo ang akong kupa. Verse 6, ang imong kaayo ug ugma, mag-uban kanako. Amen. Kana bitang magbasa kag Bible mga igsuon gi-address naman na nimo. Muna ningo da nag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kangturan. Makapauli unya ta dito. Makapahulay na ta hangtod sa kangturan. Amen ba? Now karon,
Mas maligon pa ni og ayo mga igsuon kining atong pagtuon karon nga kagabihon kanang giingon diha nga praying for protection. Mas maligon pa ni kung masabtan nato og ayo ang Psalms 91. Kabalo mo ang Psalms 91 usara na ka verse. Usara ka verse ang punto diha. Kana rang verse 1. Ang nagsunod-sunod nga mga bersikulo, bersikulo 2, bersikulo 3, bersikulo 4, bersikulo 5, kanang tanan nga nagsunod nga bersikulo, benepisyo na siya sa bersikulo 1. Tanawa ko na kaniha pa ko nakakitaan ba ang dugayan na nakuha ning dugayan na jud eh. Sige na nako ning gibalik-balik og wali. Pero kaganina pa jud nako nakitaan nga bersikulo 1 ra man ini og ang 2, 3, 4, 5 abot na ni sa last nga verse. Benepisyo sa imong gibuhat sa verse 1. O paminaw, ingon ang verse 1. Ang mudangop sa labing halangdon. O sa iyang buhaton mo? Okay, mudangop ha, mudangop. Unya, ikadua, og magpabilin ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Ay duha, mudangop og magpabilin. Kadaghan mang nidangop na miya. Sakto? Dagang ni dangops Ginoo. Lord, tabagi ko ani. Maluwas na ko ani Ginoo, makaikyas na gyud ko ani. Oh Lord, dili ko mo biya nimo. Ni dangop. Pero wala nagpabilin sa ilawom, sa landong sa Dios. Bersikulo 1 na. Duha, amen. Usbon nako. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Kung mayon kang magpabilin ka sa ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, kanang magkinaonsang kinabuhi, nagsalig ra kas Ginoo mo nay nagpabilin, nagpailawom. Di kay pag-abos ka talagman nagpakasala noon. Si Ate Marialyn, anong vinyas mo to? Diyo na to. Nag-chat mi kagabi iningon siya, Pastor, ang blessed talaga ako dyan sa church. Kasi lalong umiinit, dumarami. Pero dito sa Hong Kong, Pastor, binuksan na ang church, pero ang yung mga tao ayaw na sa church. Hala. Grabe kuno kabugnaw. Di ba pag bagong lockdown ane, ni agi itag kabugnaw? Katong niabot lang og 1 month or 2 months nga wala na ta ani nakadong, sige tag live na nga bugnaw ta. Labi nang ang ato ang signal baling huyanga kayo unya mag-live ta si Pastor Gasolti ga ingon-ingon na. Ha? Di na kaganahan mo tanaw. Kay sa signal, hinay kayo. Putol-putol. Ang nawong naabot na dali, nabilin, pagbaba dali. Isa grabe. Grabe kayo dito daw, ang pagpangabugnaw sa mga tao dito. Murag nawala na sa ilaha ang kalipay, excitement nga maablihan na po ang buluhaton sa Ginoo. Murag wala na, naanad na sila, nga na lang yun sa ilahang mga balay. So, bless kayo ta, nga ni ata karon. Amen ba? So, ang bersikulo, ang Psalms 91, dunay condition sa verse 1. Nga mudangop og magpabilin sa Ginoo. Unya, ang bersikulo 2, paingon na sa mga nagsunod-sunod nga mga verse, mga benepisyo na nga maangkon na to. Itong basahon? So, kung magpabilin ka o mudangop sa labing halangdon Diyos, bersikulo 2, makaingon ka sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban og tigpanalipod, ikaw ang akong Diyos og kanimo nagsalig ako. Balik na po ka sa verse 1, ang magpabilin, mudangop sa labing halangdon og ubos iyang pagbantay sa labing gamhanan. Sumpayan sa verse 3. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya, ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Mutoy ikaduhang benepisyo. Balik na po ka sa verse 1. Ang mudangop sa labing halangdon og magpabiling ubos iyang pagbantay. Magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan. Verse 4. Tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunongon manalipod og magbantay kanimo. Nibalik na po sa verse 1 kay mga benepisyo man ning kasunod. Unsay may tabo nimo kung magpabilin ka og magpailawom sa labing gamhanan. And ingon ang verse 5,
Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion. Tanawa si Izra o ang iyang katawhan, nagpanaw sila adlaw o gabi. Wala sila nahadlok sa mga mananap, sa mga leon, sa mga katawhan nga pwedeng mubabag sa ilamo, ambos sa ilamo, ilog sa ilang mga kaptangan. Because naa sila'y Psalms 91 verse 1. Ni dangop og nagpailalom. Kana kayo mo dangop kas Ginoo. Anang karon atong ibot iduol ta. Pero moingon na ganing magpailawom, siya na imong pabuton. Kanang nas imong tapad ing nabot-buot pa ka. Sulti iba kay no buot-buot na. Buot-buot lang ta no. In verse 6, okay, ingon diha sa verse 1, ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa magpagbantay sa labing gamhanan. Sumpayan dayon sa verse 6. Okay? Asa na ka? Verse 5, dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyong nga naglupad sa panahon sa adlaw. Verse 6, o sa mga sakit nga muhampak kanimo diha sa kangit-ngit o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Oy, nay manuktok. Panuktok kamo, kamo pag-aablihan. Pero og nagbunit ang nanuktok. Hello? Sultian ka na ko. Kaniadto, muratag, sama ani mga taong nas gawas manuktok. Ayo, Lord, maluoy ka Ginoo, maluoy ka, maluoy, ablihe, padalagiri, kaluhi Karon nga nahiusa ka ni Kristo, adto gyapon kas gawas magpuyo, pasudlon ka niya iyang presensya. Kisa may naasulod na nuktok arong makasulod tong nas gawas. Og naa ka sa sulod sa imong balay manuktok ka murag na diferensya nimo. So kay naa naman ka sa sulod ron sa presensya sa Ginoo, dili na ka murag siging kapakiluoy sa Ginoo. Kundili, friend na mo, na mo relasyon. Oh, mag-istoryahan na mo doon. Bito noon, ninduta yung kayo, Lord. Basta, Lord, ha, kuyugi niya ko, Lord, ha. Kaya maadto ko dito sa Nisidro, Lord. Kuyugi ko, Lord, ha. Mangulikta ko sa akong mudyo, Lord. Kuyugi ko, Lord, ha. Kaya ay nga na. Kaya katong sa unang si ipatag panuktok sa gawas. Sa verse 7, mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiliran na pulo ka libo. Libot kanimo apan dili kagayod unsa? Pila ka buok natakdan? Uy, ngamatay. Pila ka buok namatay sa COVID? 30,000. Pikas, 10,000. Verse 7. Dili ka maunsa. Wow! Tanaw kasi mong palibot, nagkinaunsa na ni sila, naunsa na ning palibot na to. Pero niingon ng verse 7, dili kagayod maunsa. Mabutan na kang pagsulay, mabutan na kang mga problema, mga pukan ang hilabihan, kadaghan kayo. Pero ikaw, dili maunsa. Ngano, kay midangop og nagpabilin ka? Ganang nasi mong tapad o, mo anam og biya, panagsa. Dangop og magpabilin. Magkinaon siya, magkapukan-pukan na tanan. Nagpabilin ka. Amen? Kaya ang imong gidang pandili mapukan. Di pa rin imong uyab nga ni saad nga napukan. O niya, kung magmudangop ka o magpabilin, ingon ng verse 8, makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan. Hilak taan luoy mo kay sila. Kaya makakita tang naingana sila. Kabalo ka, sa panahon nga mga taong nas pagkadautan magka-problema, kana pong time i-bless kag ayo ni Lord. Nga naman. Parang imo silang kantsawana, tanawa mo, padayon pa! Birise. Para ingana, dili. Sa panahon nga kini mga taong naas pagpakadautan, muabot ni nga mga time nga kastiguon ni sila sa Dios. Ikaw i-bless kag ayos Ginoo. Unsay purpose? Kay imo silang tabangan. Ikaw mo'y kahayag unya kung naa sila sa kangit-ngit. Di kay mo ingon po ka nga, God bless pa ninyo. God bless.
God bless. Ikaw may gibless ka erong tabangan nimo sila. Tama? Okay. Unya kay naghihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo nga labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga mudangat kanimo. Pastor, ngano malaging na ingana ko? Isa nag-ingong katalagman na. Wa ka kahibalog tungod ana nahimo ng blessing. No? Anay dako kayong tawo ditong muimin dis likod. No? Kana makaingon kang mura man iko ni. Pero tungod ana nahimo tang prayerful. Mas naduol tas Ginoo. Mas nakaila pa tas Ginoo. Unya mo, dugaya man ini imong gikuha. Nalingaw pagani ko karong uban at kanunay. Murag naguol mo ba? Walay katalagman nga mudangat kanimo, walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Di ni kaanha sa imong balay og manuktok. Og manuktok pasiga ay suga. Pagtanaw nimo. Di man taga diri, taga diin mo doy. No? Naa man rin nagpost sa Facebook. Nga nangatulog sila na naggunit og mga sundang tanan. Unya gibutangan dayog caption nga nag-ingon sulay mog panuktok. Naghigda na sila. Nasfom kay ngana. Pero nagagunit og gabas, sundang, sanggot, unsa pa to? Lagaraw. Naghigda sila pero gagunit og sundang unya ningong sulay panuktok. Sulay kunog panuktok. Nya verse 11 pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. Bantayin ang Psalms 91 verse 11. Kay mo na gigamit ni Satanas dito sa Matthew chapter 4. Pabantayan ka sa Ginoo siyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga bitin, ang mga leon o ang mga bitin, mga mapintas nga leon o ang mga bitin nga mga malala. Pandili ka maunsa. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako og panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Unsa daay? Panalipdan ko kadtong, luwason ko kadtong nahigugma kanako. Unsa pa lain? Og panalipdan ko kadtong niila sa akong ngalan. Kanang niingon diyang nahigugma kanako og niila sa akong ngalan, eksakto kaayo na sa pagkinabuhi ni Izra. Tan-aw na totoo niya og kinsa din na si Izra. Sa verse 15, sa diyang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Gitubag sila, amen? Mag-uban ako kanila, sa diyang sila anaa sa kalisdanan, luwason ko sila og pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi og luwason ko gayod sila. Muna giingon ni Kuya Mario atong Domingo, no? Itong muraysa na ninyo. No? Mas mamemorize pa nato ng mga joke-joke. O intrusado kay tang mo subay ana mga istorya sa tubaan. No? Unya dunay usa ka isla, Baraha. Ngang nagpuyo dito si Jack. Jack. Nga walay laing pagkaon nga motubo gawas sa malunggay. Size nga malunggay, 4 nga malunggay. Unya giapas siya sa hari, king. Unya natingala ang queen kay wa man na uli ang hari nga niapas ni Jack, niapas ang queen. Memorize kayo nato na. Yan mga nga ng istorya. Ana pala ito. Gimingaw ang queen sa hari tungod sa gugma. Tres nga heart. Mga heart puro. Wa man gyud na uli giapas sa queen. Nangubkob sila bulawan o gipadalag pala. Speed. Nakakaplak sila diamond. Og nikalit ag bagyo. Ana. Gibahig na pag-usop. Uy, nabahig.
Daghang mga istorya ng ingana. Gani gusto nimo mapamilyar na kay murag kag musikat ug na kay mga ingunaan ang mga istorya-istorya murag kag amazing kang nga tawo. Murag manalagna kang magician ka nga unsa kang gamhanan ka bisag di. Pero pulong sa Ginoo pa-memorization grabe. Kadtong nahigugma sa Ginoo ug nagtahod sa iyang ngalan. Ubanan luwason sa Ginoo ug panalipdan. Eksakto kayo na sa gipakita ni Nehemiah. Nehemiah chapter 7. Nehemiah chapter 7 verse 6. Kini si Ezra. Anong naabot mo kung Nehemiah? Ezra chapter 7 verse 6. Kini si Ezra mi pauli sa Jerusalem gikan sa Babylonia. Siya batid sa balaod nga gihatag sa Ginoo nga Dios sa Israel ngadto kang Moses. Si Edras gihatagan sa hari sa tanan niyang gihangyo kay gikaluy-an man siya sa Ginoo nga iyang Dios. Una nimong makit-an ni Ezra is dahigugma sa mga pulong sa Dios. Munang nahimo siyang batid. Mayong gaitag batid, bansay, expert, familiar kayo niya ang mga pulong sa Dios. In verse 10, kinsa man gyud ni si Ezra. In verse 10, si Ezra nahigugma gayud sa pagtuon sa balaod sa Ginoo. Nahigugma batang mobasa siyang mga pulong? Or mobasa na lang kay basin unyag mangutanas, pastor, wa ko kabasa, mag-uwaw. Basa na lang ta. Bibasa na lang ta. Ang uban di mo basa, mangita rag i-post. Umurag lami ni may i-post na eh. Hala! Joke ra na ko pero basig na aba. Unya, nahigugma siya sa balaod sa Ginoo. Og sa pagtuman, og pagtudlo sa mga lagda, og sa mga tulumanon sa maong balaod, ngadto sa katawhan sa Israel. Doon na joy pinasahi nga, kinaiyan ni si Ezra mga igsoon. And that is why nakita nato nga, dili lang di ay siya ingon nga, muampo ka, mangayo kag protection sa Ginoo, pero wa kay paghigugmas iyang mga pulong, uwa kay kalipay ani sa pagkinabuhi. We pray for God's protection sa tanan natong kinabuhi. Pero gikinahanglan pod nga mahibaw tag unsay naa diha sa iyang mga pulong. Kay gani karon pa nato nasakpan. Nga usa ka buok bersikulo, Psalms 91 verse 1. Niingon, ang mudangop og magpabilin. Gasunod na dayon ang hilabihan kadaghang benepisyo. Verse 2. Makatawag siya sa Ginoo, makaingon siya, ikaw ang akong tigpanalipod. Gasunod na verse 3, verse 4, verse 5, verse 6, 7, and 8, and 9, and 10, and naatanan. Pero unsa daig giingon? Mudangop og magpabilin. Karon nahimo na tong dalangpanan ang Dios. Amen ba? Pero ang pangutana, makapabilin ba ta diha niya hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi? Unya inigsulungon tag daghang problema. Sultian mo na ako, sa panahon sa mga apostoles, daghan kayo sumusunod ni Kristo. Nga nidangop pero wala nakapabilin. Daghan kanila ang nangamatay apan nagpabilin. Kipatay apan nagpabilin. Pero daghan usab nila nga nakadangop apan pag-abot sa paglutos, pagsulay, problema, katalagman, kasakit, balatian, bayronon, nibiya sa Dios. Hinaot nining kagabihon mga igsuon, masabtan nato pag-ayo kining pag-ampo nga proteksyonan ta sa Ginoo. Una, mahimo lang nimo na kung magpabilin ka. Ikaduha, og magpailalom ka sa pagmando sa Dios. Mauna, ngaingon ang Matthew chapter 6, let your will be done. It means nagpailahom sa gahom sa Dios. Atong iduko ang atong mga ulo, mag-ampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan,
Salamat kay Ginoo nga amo kang naila-ila ni ining kinabuhia o Dios, ingon nga among buhing dalangpanan. Ingon ka sa imong mga pulong ang mudangop kanimo og magpailawom sa landong sa imong pagkagamhanan o Dios. Ang musalig kanimo makahimo sa pagsangpit kanimo o Dios. Nga makaingon, ikaw ang among manlilipod. Among pag-ampo, amahan. Nga samtang magpadayon mi sa among panaw sa pagkinabuhi. Hangtod na unya sa balaang syudad ang dapit nga naa ang kapahulayan nga maong imong gingharian. Proteksyonan minimo, panalipdan minimo o Dios. Panalipdan nimo ang among mga kasing-kasing, panalipdan nimo ang among mga una-una. Panalipdan nimo, Dios, ang among mga kaanakan, ang among mga kaubanan sa panimalay. Panalipdan nimo, amahan namo ang among mga panginabuhian. Panalipdan nimo, O Lord, ang mga pultahan nga imong giablihan aron ang panalangin magsulod sa among mga panimalay. Lord, walay katalagman, walay bisan unsa nga mga gahom sa kagit-git o Diyos nga makahimo sa pagpukan sa among mga kinabuhi. Ingon ka sa imo mga pulong nga ang magpabilin og mudangop, makatunob sila mga bitin nga malala, mga mapintas nga mga liyon, makainom sila hilo, dili sila maunsa. Tungod kay nagdangop sila nimo og nagpailalom sila kadimo o Dios. Tabangi kami o Lord. Asa naman mi ani paingon? Tataw kayo, kita kayo sa among mga mata, Ginoo, nga bisan ang salapi, ang kwarta, ang kadato. Bisan pa ang mga tao, ang gahom sa tao, ang pagkain nila sa tao, walay igong panalipod. Sama sa imuhang ikatag diri namo. Muna nga padayon kami nga naghangyo kanimo, nagpailawom kanimo, bisan kani nga ministry, imo ning gipangga, imo ning gatiman ka imuha ni Ginoo. Ayaw ka kasugod, O Lord, ayaw ka kasugot, O Ginoo, nga sama sa imong gipasidaan, makainom o gilo. Malason, mga matay, mga spiritually, mga hana, O Ginoo, mga matay, ang among pagtuo diha kanimo, O Lord. At bisan pa Ginoo ni ana mag-uban ka namo, manalipod ka namo. Kaming tanan o Dios. Kaming tanan Ginoo inila og dili inila. Bantugan o dili bantugan. Magpailawom kami sa imong pagagamanan mo, dangop kami kanimo, ampingan mo kami o Lord. Wala kami mahimo Ginoo sa among mga pagpanaw paingon sa mga trabahoan sa gimbuhaton namo sa tanang adlaw Ginoo. Wala mi kabalog unsang matang paagi sa kaaway ang pagbanhig diri kanamo. Nahibaw lamang kami nga ang trabaho mo ani pagkawat, paglaglag, pagpatay. Apan o Dios, ikaw ang buhing dalangpanan o Ginoong, maayo namong magbalantay nagsaad bisag maglatas pa kami sa valley of death. Dili kami mahadlok kayang imong bunal, ang imong sungkod na nalipod ka namo. Salamat kayo o Diyos. Mapukan ang usa ka libo, napulo ka libo-libot ka namo. Apan magpabilin kaming magbarog, Amahan, tungod kay ikaw ang Diyos, magauban ka namo. Salamat kayo Ginoo nga bisan pa man ang mga balatian, parihaan ni nga COVID, oh God, nga ilang isgutan, we don't know giunsa na ni karon, pagpahimulos sa mga tao. Mauni ang butang ani pabagsak og ayo sa panginabuhian sa ekonomiya sa mga nasod. Muna hinungdan nga grabing kalisdanan ang nag-abot sa mga pamilya. Gigamit pa hinuon karon sa mga oportunista Ginoo. But we pray, Father God, nga walay usa sa among mga membro sa pamilya, sa among mga gingsakupan, sa gingsakupan nani nga mga ministry mo, mga Kristohano, mga kanakan sa tibuok kalibutan. O Lord, panalipdan nimo Ginoo.
Especially din hiyani nga ministry, O God. Padayon ang among kalipay, panaghiusa, panagtigong, pagsimba sa imong gamanan nga pangalan. O walay bisan unsa Ginoo nga mga kontak sa kaaway o man nga makapagsulong makasuhod sa amo nga sa dapit nga imong gipili o gibalaan in the name of Jesus Christ. Kami o ang among mga membro sa pamilya, pag nalanghap na mo na nga COVID-19, malusaw na in the name of Jesus Christ of Nazareth. We break every curse and bondage in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord, that no weapons of the enemy shall prosper against the lives of your people here in Lourdes, O God, in this ministry, O Lord. Thank you, Lord, nga dili mapugnan ang mga pagpamuhat. Yes, bisan igo lang nga kami mo share, mo dasig, mo invite Ginoo. Pero ang imong grasya naguna ka namo, nanalipod ka namo, nagtandog sa mga kinabuhi, maabot sila aning dapita, madunggan nila mga mensahe, Lord, masabtan nila nga ikaw ang Diyos, ug wala lamay sama kanimo Ginoo. Salamat kayo sa mga mensahe nga among nadunggan karon, Amahan. Himo, Lord, sama kang Isra, mahigugma kami sa pagkinabuhi, pagtuon sa imong mga pulong. Himo, sama kang Isra nga pilion nga mudangob kanimo alang sa among proteksyon og dili sa unsay proteksyon nga mahatag sa tawo. Himo, Lord, nga mosalig kami diha kanimo, Amahan. Dili na mo kayang proteksyonan ang among mga anak asa man sila padungon sa ilang himuon. Di na mo sila mabutan, O Diyos. Dili na mo maproteksyonan, O Lord, ang among mga pagpamuhi, ang among mga panghayupan, Ginoo, mga pananom, mga negosyo, mga panarbaho, di na mo maproteksyonan. Ang among naibawan nga ikaw, pag ikaw manalipod, Ginoo, walay bisan unsa nga makuhala ka namo. Hinoon, magdubli-dubli pa mga panalangin, kadaugan mo, abutri ka namo. Sa panahon naman ang mga dautan, silutan, Ginoo, salamat nga kami imong pauswagon tungod kay kami ang imong gamiton nga mo bless kanila, mo padanag sa kahayag ngadto kanila, Ginoo. Salamat o sa Lord nga kanunay kang manalipod og magpanalangin sa panudlanan ani nga ministry. Padayon ni nga paglambo para sa imong kaymayaan, Ginoo. Salamat, Lord. Hallelujah. Ulian ka namo, Ginoo, sa pagsimba, pagpasalamat. Thank you sa imong mga mensahe, O God. This is our prayer. In Jesus' name, amen and amen. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Ato ibalik ang tanan dungog, himaya, pagsimba, pagpasalamat sa Diyos.